Hello guys, mga amigos. For today's video, maghimutag ka ng Halloween special. So, kay Halloween man karon, gawas ta mga amigos. Kay as 12 na maron sa gabi. Vanessa, so na rin. Ako pa musudlon silang Angela ug si Vanessa. Wala musulod si Vanessa. So, gawas ta mga amigos. Nasa pido ni sulod mga amigos. Lag. Tanawan na to ang mga anak ni Maggie diri mga amigos. Dara. So bago pa ni sila nag 1 month mga amigos, half that tune. Nagwatan ni sila sa mo-adapt nila mga amigos kay amo ni silang ipa-adapt kay di na makaya og hatag. Di na makaya hatag na ba? Di na makaya buhi mga amigos kay daghan na kay sila mga amigos. Sobra na sila sa apo. Puno pa ni nga 5 ka buok. Muapit na sila mo 15 kapin. So di na madag pakaon mga amigos. Na-cute ni sila mga amigos kay half that chin man. So magawas na mga amigos. Mangita tag-ungo dito sa gawas. Hindi ungo kalag mga amigos. Nay baki mga amigos. Nay mangga. Di makita ang mangga des likod kay gabi man. Yeah. As 12 naman. So, diring dapita sa una mamigos sa asulti ni Ma'am des taas nga doon na daw magkalbaryo diri sa una nga mga kalag sa hapon nga gikadina. So diri sa una panahon sa gubat sa World War II diri nang tago ang mga hapon dini mamigos aning baya nga karaan. So dini dapita ko no mamigos magkandila ko no mamigos ang mga hapon nga nagkandina nagkikadina ang tiil. Mangita da diri mamigos pasing natin makitaan mamigos ngit-ngit yun mamigos kay astusin naman ni siya kapin. So ako dun siyang igawas mamigos kay Halloween special lagi. Mangita tag na yung mga katalagman na itong makitaan mamigos. So that's Mimi ay. So stray cat ni Mimi mamigos. Pero daghan sila stray cats na diri sulod. Tawag nila stray cats kay dilim gina siya mo ug diri sila kapuyo. Nya tagaan lang sad namo. Ug nay mga sobra-sobra. Di pod sila makaya buhi kay kuan man kanang delikado sa mga ero. So likod-lingkod ta diri mamigos. Ngano ka to ni blurred ni siya. Sa itong kukuyos Mimi, kanina siya close na ko nga iring. Ni blurred siya mamigos. Basyag na something na captured. So mo pakaut gini siya si Mimi. So lingkod-lingkod ta diri mamigos samtang napaminaw. Si Mimi ay atong gawasan mamigos ato i-check kung nabay ungo sa gawas na uban nangiring ay usuroy ta diri sa may garihian. Ari ta sa budiga des kwarto. So, ang kaning kwarto ay puyo ani bakante na siya. Dasi ko na si Jan loy kay Jan na ginasara ra taon kay ning uli man ang trabante diri kay kalag-kalag man. So si Jan natong sa taon. Kaya si Jan adapted na siya namo nga mag 1 year pa na siya. Nakita ni siya dito sa may Caltex ato ni siya pangayuan dito sa ka stray dogs siya. Samo na lang gedap kay Loy man.
Ay, CR. Joy kuan. Wate nakita nga kalag mamigos nga nasaag. So, nalimbaw to balibo ni mamigos. Ay, agdanan. Yeah, kay Mito. Karaan na gining kay Mito pod ko no. Dugay na kay ni. Wala gid. Asa naman mo mga kalag? Pakita na mo mga kalag. Wala gid mamigos. Wag na pakita. Wag na siyang puti mamigos din na siya white lady ha. Sinina na siya mamigos. Kapit ka malipat. Sabi ng white lady naglupad. Mamimi ay. So balik na ta mamigos. So ni blur na sad mamigos. Doon na siya something mamigos. Doon na siya something kay mo blurred man ang kamera. Basag na siya na captured mamigos. Tawa na sa likod ay. So natulog na ang mga itoy. Mga anak ni Maggie nang natulog na. Bless Mimi nagkuyog pa na ako. So maura to mamigos.